Bisan pa man nga nihinay ang bagyo ug nahimong usa na ka low pressure area pagpangandam sa Subo, subsob nga gihimo. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ini report. Gipanguluhan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang hamubong programa diin gimugatan ini ang gihulagwan niyang over preparation nga gihimo sa syudad karon taliwa pa man sa pag-downgrade sa weather disturbance ngadto sa low pressure area na lang. Nato yung prinsipyo ani is over preparation. Because we don't like to di ta ganahan nga magmahay ta kay underprepared ta. Bisa pag nihinay, it's still there, it's still going towards its path. So di gyapon angay kumpiyansaan. Wala la nakatutok sa sentrong bahin sa Dakbayan sa Sugbo ang preparasyon kundili aduna usay pagpangandam sa kabarangayan. Sa pagkakaron, wapay paubos og alert status ang CCDRRMO kay mag-agad pa sila sa weather update gikan sa Pag-asa. Samtang suportado sa Disaster Committee, sa konseho ang over preparation aron dili na masubli pa ang nahitabo sa nakalabayng mga katalagman sama sa Bagyong Odette. Nagtagbo ang mga department head nga naglangkob sa Talisay City Disaster Council. Pagpahigayon na sa Pre-Disaster Risk Assessment Konpedra. Mato di Acting Mayor Eduardo de Golgolias III, gagi pa alerto na daan ang mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Di mo kumpiyansa, kini ang gitugan ni Alvin Santillana, ang Pangulo sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. What we did was nagkuan sa kada departments on sa iyahang mga action plan. So, giuna nato to ang barangay kay si barangay ang standing order ana ni Mayor Samsam iyahang ang unang evacuation facility nga himuon is ang ato ang gym, no? If in case mo awas ang schools, so napo dito ang school sa meeting. And then ang una sad nga mo pakaon is ang barangay kay naman sila LDRM funds. Misalmo sa tigom ang DILG, mga representante sa kapulisan, kabomberuhan ug sa Talisay City DepEd Division. Naghimo na og pre-disaster risk assessment plan ang Lapu-Lapu City LGU uban ang DRRM Council. Samtang gisugdan na usab sa taga Lapu-Lapu City Rescue ang pag-inventory sa ilang mga resources sa ilang bodega sa Ulango Island. Kapin sa 1,000 ka mga relief packs ug non-food items ang gibutang ng daan sa dapit. Nag-pre-position na usab sila og mga family packs sa Caubian Island aron maapod-apod kini ngadto sa matag pamilya kun ugaling masinati man ang pagdaot sa panahon. Para sa tay mga equipment, mga tao na mo deliver. Learning from the experience sa Odette, we have improved our systems and we are assuring all the upunganos that we can do better today sa atong relief operation. Ako si Alan Domingo. Femery Dumabok. Luan Merondina, GMA Regional TV Live.